Hoy! Nung sa mga bata ka. Ma, girlfriend ko na, ma. Ano pa lang mo, wrestler? Ay, Ma, silipon ko, be. ringling nga. Ay, matuod. Ano? Nak, ano natabo sa imo, nak? Basi kong, Ma. basi kong ginlumay kasi na. Ang gugma, wala ginapili, Papa J-Boy Nonoy, di ba? Ano man ang katayuan sa buhay, ano man ang estado, ano man ang itsura. Ang importante, Papa J-Boy Nonoy, dako. Dako! Dako ang pagpalangga. Correct. Anhon mo man na, Papa J-Boy Nonoy, ang itsura. Kung kulang ka man sa paghigugma. Kumbaga, anon mo ang itsura kong gamay. Anong gamay na? Gamay siyang pagpalangga. Tama, bita. That's why, Papa J-Boy Nonoy, gusto ko mangayo sa inyong advice. Kaya rin na naman, dugay na ko nakabating ang mga drama dira sa inyong programa. Ang permanente lang tutol ang ginikanan bukod kay. Ang mga ginikanan, may kwarta, may estado, naming estado sa kabuhi, mga ara sa gobyerno. Pero ang akong sitwasyon sa buong Papa J-Boy Nonoy, iba! Pobre may Papa J-Boy Nonoy. Pero ang akong nanay nga itago na nato sa pangalan nga Elsa, tutol sa akong naging karelasyon. Hindi bangod kay. Wala siya kwarta. Bangod kay. Amo na yung mga sitwasyon. Para inyong maintindihan, Papa J-Boy Nonoy, amo na yung mga natabo. Gang, okay na gang, tama na gang, tama na gang, kaya mo. Ikaw balagaw. Pwede naman siguro, tama na. Sige na balagaw. Tama na ng imong mga gikaon. Eh, medyo dako-dako na kayo itong Ikaw balagaw. bay doon diri sa kwan. Sige lang. Nothing to worry lang ga. Importante nga busog ako. Kung hindi ka magka-problema. Sige. Kung dako ang bill ta karon, ako mabayad. Mo ba? Di, kabala ka ba, okay. Kabalo ka, di ba, nang istoryata nga, ako ba mo libre sa imo, ha? Tapos karon medyo damo-damo na mo na itong gi-order ko. Ay, Bagay, kita mo po sa lawas, di ba? Pero, wala yung problema na gang. Sige na mo po ng lawas ni mo. Pinalagay timbang ni mo subong gani? susubong lang ga. Hindi ka, kwan, running no ako, kwan. Ngo, chinta. Running 85. Okay lang na gang. Wala yung problema na. Ang Diba? importante. Diba? Hambal nila. Hindi mo nabasihan. Di na ba siya? Kung Tinood na. dako ka, niwang ka, importante nga, dawat ka kung ano ka, palangga ka. Kagisa palangga. Pag-abot natin sa langit, wala sang dako, wala sang gamay, wala sang imon, wala sang manggaranoy, Tama, Gika. wala sang gwapo, Tama. wala sang gwapa. Tama, Gika. Pantay-pantay tanan. Pantay-pantay. Sige, count. Wala problema na. Salamat Palangga nung, kayo, taga biskin labog amo na. ikaw kang ma. Wala problema na. Wala problema. Dali lang ga. Ano man? Pila na kilos ang feed soup po. Wala naman kila sa page. May 40 kape na ba? Kaya man lang gyapon nato na ga. Kung hindi mo makaya sang budget mo ga, pero kaya ko man na bisan upa-upa na lang. Wala problema. Kaon. Kaon lang.
Grabe ng atong amigo, Brad. Tanaw na kayo padulong dito, Brad. Oh. Uy, si Ang tama na. Dudong man na. Nakamotor, Brad. Ang motor, Brad, tanaw na. Grabe si Dudong. Gamay na lang kulang, Brad. Maplat ng motor, Brad. May angkas pa din sa pre. Di na ganit siya makita, gani. Grabe angkas siya pre. Grabe pa din atong Oh, amigo no. ni si Alpi ba? Grabe ka. Mamili lang, Brad. Mag-chicks, Brad. Ka na pang pagkayo, Brad. Bro. Ito kay lawas, Brad. Bro, ang chicks pre, oh. Tanaw man ang chicks, Brad. Wapa siya ituod pre. Papa ka ni. Pero, lako lang gid siya. Amo nang ginatawag subang Brad. Ka mga uso kaya nga nang gitawag og tamsi. Ano po siya ganun sa tamsi pre? Tamsi ba? Ano bang tambok niya? Sexy. Ay, amo galit na pare. Amo lang uso subong Brad. Amo lang uso. Grabe pa rin, Dinaog na, no? Brad. Dinaog na, Brad. Uy, Ang damay nanaawag na na mata. pare. Oh, grabe pare yun. Plagit. Dali lang, Brad. Parang naglinog mo siguro, Brad. Dali lang. Pare, hindi lang magbalata pare ba? Gani. Dali lang. Kansa. Brad! Pre, Uy! Mayong to, Brad. Ano mo muna, tambay-tambay na po mo, Brad? Video mo ba? grabe. Mamimbrogin mo sa ano, Brad? Ay, pare, kita mo, wala kami sang duty, subong. Gani, Brad. Di, lingaw-lingaw kami ni Pidot. Di ba? Uy, pare, Ay, Brad, kilala niyo sino mo, Brad? galing ng upod mo? Ako ang girlfriend, Brad, si Nisa. Ay, hi, Ay, ma'am. ma'am. Siksi kay ka, ma'am ba? Hi sa inyo. Mapanta ka, ma'am. Nga, sir. Brad, kung ano, Brad? Batch na to ni Sona, Brad. Pare. Batch na to na. Alipat mo, eh? Sini, Nisa, ikaw na tama na. Brad, Ako na niya. itong high school ta, Brad. Natingala ka mo niyo, ah. Tinalaman may ni Saikaw dahil na. Itong high school, magkagot sa una nga. Brad, Gani. butot balat pagka sa una. Sa una, Nisa, daw. Gamay sa imo. Kaso bang daw. Grabe kit pag dubli kalawas mo pa. Brad. Hindi na napagano, Brad. Kabalo mo. It's okay lang ka. Kabalo mo. Nothing to worry ka. Hindi man ako masakitan sa mga Okay lang. inapanghambal nila. Mandol ko ni. Brad, kung wala mo yung lain mga istorya, Brad. Ayun ninyo, ano. Pare. Abalo ka, Brad. Girlfriend ako na, Brad. Ay, mo ganay na Amo pare. ng birada ninyo. Dapat suportahan ko ninyo kay amigo ta. Pare, Ay, Brad, pasensya kayo, Brad. uy na yung problema sa mo pare. Isa pa pare. Tuod man na iya. Ay, may pasensya kayo, Brad. Nakibot pa kami, Brad, kay sa una. High school, pagod na sa una, di ba? Di man mo na yung lawas, Brad. Gaya, ama mo na ang bal ko ba? Dapat, mo, Brad. Grabe po ka. Pare, ikaw pala pare. Asig sa imo ma-offend. Di, ako na, Brad. Ay, hindi na ninyo lang tawa ng physical, Brad. Ay, pare nagulpihan lang kami ni pare Pidot Sige. Sige pare Hi ma'am. Pasensya gid mama. Ay, pasensya kayo, Brad. Wala sa problema wala sa kaso. Sorry kayo, Brad. Sorry kayo. Sige ha. Oh, tayo kay Niabot na Alpe. Ang akong gwapo nga. Oh, dali na. Naman lagi kay upod lagi. Huwag mo rin mag-ipaila-ila sa mga. Naman lang lagi ng inyong prinsipal. Hi tito. Ay, mayong gabi, mayong adlaw, ma. Tito. Kamusta? Kamusta ang kuhan, ma'am? Hindi niya ako. Eskwela. Hindi niya ako principal Pa. Girlfriend niya ako. Oh, sago no! Sorry kayo, Day. Sorry kayo. Susunod. Ay, palangga. Anong kinagamo niyo dira? Wala palangga. Katungan na, si Alpe. Ay, Alpi. Nasa upod. Kaginag. Nasa upod. Ay, Ang yung upod. sino ning upod mo? Ma, si Nisa, ma, Ay, tita. tinulukan mo, ma. Hindi. Natingala lang ako nga. May upod ka. Ma, Dali na ito. dali lang gang. Sige ka. Wala sa problema. Ma, Sino nang upod mo? girlfriend ko na. Ano?
Hoy! Noon sa mga bata ka. Ma, girlfriend ko na, ma. Ano pa lang mo, wrestler? Ay, silipon ko, be. Ringling nga. Ay, matuod. Ano? Nak, ano natabo sa imo, nak? Basi kong, Ma. basi kong ginlumay kasi na. Ano ang ginkaon mo? Ma, mahilig mo na siya magluto og munay. Muna yung paborito ngayon ako na ginakawala og munay, ma. Ma, di ka magkabala ka, ma. Pero nak, hindi ka mo bagay. Ma. Sipon mo. Oh? Daw hibiwit na sa iya. Tapos ikaw, tunami sang lawas mo. Mama. Kabalo ka, ma. Ang pagpalangga, ma. Ay. Wala mo na sang pili, ma. Amo gani na nak. Wala sing pili nak, pero kung may tsansa nak, pili ka gidya eh. Pero, ma, siya ang ginatibok sa akong tagipusoon. Ay nak, basi kung ginumay ka nak. Mawalay lumay diri, ma. Nak, may pamangkot ko sa imo. Ano nga ang ma? Hindi pala nak, damo na siya sang kaon. Di magigayo, ma. Gamay lang. Nak, basi Di kung kayo na kusog mukha, nak, ma. basi Di kayo kung na amon kusog ang mukhaon. madayunan mo nak. Hindi manami. Anong but mo ang balong mo madayon hindi manami? Malaygan ko sa imo nak. Hindi man ini sa pagpangikay, pero ang ginakuan ko sa imo. Hindi ka mo yapagay. Mga, di kami bagay. Pareho kami nagpalanggaan ay, ma. Di kami bagay. Pareho gani ka mo sang tagipusoon yung ginabatya, ginapitik. Oh. Pero, Wala na, di ba? Kamu ganin ni tatay sa to, di ba? ay, Oh. Di man mo. Talaw na. Gwapa kayo ka. Si tatay purya buyag. Oh. Di ba? si tatay mo yan na. Tatay mo, may itsura na si tatay mo yan sang una. Oh, wala lang napalastar. Amo na. Amo di ba? gani na. Oh. Wala lang Pero, napalastar. Pero nga, why gipalangga na ako? mo si tatay. Di, siyempre, wala na ako sang choice. Pero na Sipon mo, mga kasimanwa, kag kasi kapuro ko, puro na sila may asawa, may bana. Di si tatay mo na lang yung nabilin, ti alang-alang may mapili pa ba ako? Alagan. Ako rin may gwapo sa to ang lugar. Ay, gwapo kay why nilain. Butang eh. Pero nak, Di ka magkabala ka. hindi kay kuya. Palangga kayo kung ano ni Hindi kay kuya pabor. Isang pagkapalanggaanay ka mo. Nga ang hindi ka pabor Hindi na kuya pabor kay bugat tidak siya dalon. Anong but mo ang balon nga bugat na Damo na siya kaon, nak. Kag isa pa, nak. Lawas lang na niya na Ay, nak, dasig ka na yung mamigado. Tuod na. Nga man ay. Dasig ka na yung mamigado kay kusog yung mukhaon. Butang eh. Ay, Butang eh. nak, hindi kay kuya pabor, nak. Nay. Nak, Nay. Sige na, kuya nay. Tagay pabor. mong tsansa, nay. Ah, Nay. pero estimate mo, nak, mga pila na sa kakilo. Nay, nanay sa mga 80 running to 90, nay. Grabe na. Di, makaya mo man siya nakalsa-alsahon. Hindi ka mangakig sa ako, na. Nay. Makaya mo man siya alsa-alsahon. Palanggan ako na, nay. Palanggan ako na, nay. Ay, palangga mo gani pero sabta ng balang pamangkot ko. Ano? Ano tumanggot mo? Ano ang plastada? Alsa-alsa o side pocket? Butang eh. Butang eh. Butang eh. Ano ang plastada? Alsa-alsa o side pocket? Pandamay ka. Salik kay... Grabe man si nanay ba? Kuha na diskriminasyon na. Gani. Ayaw, nay. Di ba Wala mo, nay. pwedeng damo lang sila konsumo? Damo siya may ginakaon sa ila? Ang ginaproblema ni Nanay Brad, basi kung magkatuluyan daw sila, basi kung tawagan na, sugmukaon. Grabe mo ka na. Ayaw, nanay. Ayaw, nanay. Masigtong ginapangitan ni nanay, mga sexy-sexy. Gana siguro, Brad. Cola-cola body. Yan. Oo. Oh. Papa J. Boy Nonoy, ano ba sakto kong himuan?
para ma-explain kay nanay nga si Nisa ang ginapitik sa akong tagipuso. Salamat, Alfie Denny. Sige, palabot ang inyong mga mensahe, kabrigada. Anong opinion ninyo? Sitwasyon ni Alfie. Ang problema subong kay ang nanay disgusto sa naging karelasyon bangod sa timbang? Tungod kay mabugat. Kumpiyansa ka mo sa mga musina. Tungod nga,